Hello guys, maayong adlaw, maayong gabi kaninyong tanan mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta na mong tanan dara? O karon mga ka-DJ, mga ka-listeners, mga upload sa taog bagong bayani nga ang sender si Etel. Pasensya kayo mga ka-DJ nga nadugay-dugay kog upload kay wala ako man siyang giusalan. Ang akong gitinag-as, ang wala ko giisa-isa. Ang adlaw karong Sabado og di ta maglangan ato ng sugdan ang bagong bayani nga ang sender si Etel. Og daghang kayong salamat mga ka-DJ ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ni atong drama Bagong Bayani. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Nabagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naloy diri kong lab. Sure ka? Pagkasalata, ha? Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpad sa gawas sa nasib. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero, sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorda. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kamusta? Kinigyapon si Priscilla Reganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipada gikan sa atong suking tigpaminaw nga nagpatawag sa ngalan nga Etel. Dear Priscilla, suki na sa kuntik paminaw, pinaagis sa radyo ug sa online ining maong tulumanon Bagong Bayani. Igure ko kong nakahuman sa high school ug wa na ko makapadayon sa kolehiyo. Gipugos ko ni mama aron manarbaho. Daghan ko og mga naagian nga trabaho sama na lang sa tindera ug general merchandise ngadto na sa pagkatindira sa department store. Sa nag-edad ako og 23 anyos, nahimong promo girl ko sa usa ka sikat nga brand sa jeans and outfit. Nisuod ko og relasyon apan napakyas. Tungod ani nakadesisyon ko nga mga apply og trabaho para abroad. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Etel, OFW sa Hong Kong, isip usa ka DH kun domestic helper, ug mao kini ang akong sugilanon. Arnel, kapoy na magtrabaho sa department store, uy. Mga insik na ginabulahan kay halos na lang pangayoon ra ang atong serbisyo. Unya, mangita ka og hayahing trabaho nga wa man taon ka makahuman og kurso. Wa ko'y ugma din, uy. Wa ko'y matigom sa sweldo. Labi na kay nagsalig na ko ang akong mama ug ang akong kuya. Ay, pahita sa dana nila eh. Wa man na sila kaluoy nimo, Ethel. Arnel, Nasa imong kuya Dumi. Gadako lang lawas. Wa gyud manarbaho.
Kaya sa di mo naabot eh. Gutom na kay ko. Way luto kay, way bugas. Sana naman sa taon na, uy? Asam na is mama, Kuya Domi? Nagmadyong. Buntag mo to, way barug-barug. Ay, naunsa naman taon yung pagpuyo na to, Kuya, uy? Saman mo reklamo ka? Swerte ganay ka kay nakitrabaho. Kanang trabaho, Kuya. Pangitaon pa na una maabot na to. Nga ikaw, nang-apply po ka, Kuya Domi. Uy, ikaw ba? Nahibaho ko, oy. Mong ayaw kong sirmon eh. Ewa kay angay, ha? Oh. Manghud rata ka. Oh. Gaya ko kwarta, be. Kaya doon lang ko bukaon sa gawas. Magpalit na lang tagbugas, Kuya. Maglungag na lang ta. Sudan na lang atong paliton. Gutom na kay ko, Del. Mapas... Sus! Ikaw ba? O sige, mahitabo na ko. Mapas mo gani ko na. Bantay lang mo na ko. Kuya Domi. Dili na gini maayo ang gibuhat, Kuya Domi. Sobra na gini ang katapulan da. Tanan na lang iyang isalig diri nako. Huh. Huwag paling kamot bisag siya malang kaugalingon. Sobra na. Ay, kabuset, baya. Pilde pagyod. Imbis pa na palit unta tog bugas. Wala ni mo ipalit og bugas ang kwarta nga akong gitonol ni mo, ma. Ganin ang buntag. Ayon sa malas man. Gipamasin unta na ako sa madyungan, pero hay pilde man. Walay. Mama Phil, kanus apa man intaw ni mahimong hapsay ang atong pagpuyo, ma? Ingon ani na balang gyud ta ini, ha? Ah, busit ka! Ay ko sultihig sama, ada, ha? Anak na lang ka, Phil. Mama Phil. Atagis akong kwarta di, habi. Sulan ko sa aning pagkaon akong tiyan. Ganina panigakutoy ito sa madyungan. Naunsa naman yung taon mo, maoy? Nagparihas naman namang Kuya Domi? Hoy, paghilom, ha? Paghilom! Wakay katungod ka musulti ni anak nga rin ako, kay anak talang ka! Nagkasabot ka! Nagparihas na rin sila sa Mama Phil o si Kuya Domi. Nagpatuyang lagi sila mga bisyo. Pero di rin nagsalig na ako. Kapoy nagikuan nila da. Way kausaban ang ilang kinabuhi. Samtang ni apa ko nga may gisalikan nila. So, dire ka malipayon na ba nila? Kani ato pa nga wako'y kalipay uban sa kong pamilya, Arnel. Problema og sakit sa uwe ilang gihatag nga ako. Ethel, Biyaan ako sila. Mga apply kong trabaho sa laing nasod. oh. Mo abroad ka, Ethel? O, Arnel. Kay maayo nang dili ko makakita sila mga binuhatan. Oh. Nga puro na lang sugal ang giatiman ni Mama. O si Kuya Doming pod. Puro ra barkada og inom ang giatiman. Unya, ako, dili ka maluoy na ako. Arnel, Maapil ko ani sa binuhatan si mong inahan og igsuon. Arnel, please. Nakigsabot gani ko nimo aning bahina, kinilaom ko nga ikaw ra ang bugtong binuhat nga maoy makasabot na ako. Please, Arnel. Isakripisyo ba din mo ang atong relasyon tungod nila? Ethel, lahi sila og lahi sab ko. Kung biyaan mo sila, miresi nila. Pero ako may imong biyaan. Unfair na para nako, Ethel. Arnel, istoryahan sa nina to pag-ayo, babe, please. Magsinabtan na ilang gudta. Kang lisura sabto na ng imong plano, eh. Dili tangon sayon i-handle ng long distance relationship, Ethel. Gusto lagi kong malayo sa kong toxic ka pamilya. Pues, sulbaro na to ng problema, ha? Magminyo ta? Ha? So, diha ka nagpangwili sa imong jowa tay, no? Mo na problema na ko karon, Ishi. Si Arnel kay
Musupak man gid siya. Uy, alam mo, ano kinay na siya nga malayo ka niya, day? Murag maingon-ingon gid ana. Uy, opportunity na kanan mo, no? Mga nga ayaw yung sige. Ishi. Uy, sayang yung kayo. As in, literally, sayang. Bahala na. Maoy akong tumano ng unsa may akong gusto. Mo-resign ko sa akong pagka-promo girl ug mga apply ko para sa abroad. Mo-resign na ba ko sa trabaho kay mga apply ko para abroad ma, kuya? Uy, nagbut-buot baya ka, ha? O yasa naman tagkanon na ani? Bitaw, kung na-timing pagod nga. Mabdos ang akong uyab nga si Chay. Ug anin ni siya mutipon og puyos bay. Ha? Ay na, panahon na gid ni nga manarbaho na gid ka, kuya. Ja? Kay hapit naman ka mamahimong amahan. Naparihas lang baya mong duha, ha? Nagbut-buot lang mong desisyon para sa inyong kaugalingon. Nalimot mo nga ni apa kong inyong inahan. Mama Phil, ang akong desisyon alang ni sa atong pamilya. Mas makatabang ko sa mga gastuhan aning baya. Ako. No? Pabor ko ng imuhang plano, Til. Nga mo abroad ka. Aron ba? Makatabang unya ka sa umaabot pagpanganak ni Chay. Hoy, Kuya Dumi. Panarbaho sa din taon, uy. Magkapamilya na gud ka. Ayaw iasa og laing mga kamot ang imong pamilya. Pagkugisad. Hosto si Ethel, Domi. Unya kay wa pa mo ko'y trabaho, ha? Mangita pa mo ko. Nangita ka untang daan, una ka musod og kompromiso. Ay sus! Kay bawid ka nga. Minus-minus na tagrado. Wa mo gani ko kahuman og high school. Hilom, oy. Kang kisa man nagsa, nga has kang tapulan naman imong mo iskwilang amawa ka. Oh, amaw. Mama, sud eh. Gana ka mo eskwela ng way kaon? Kay ikaw nga inahan, nagbuntag sa madyungan, ha? Oy, hilom, ha? Tamparusunti ka ron. Ayaw no, Tapulan paglalis ka, ana, God. be, ma, kuya. Ang una na tong buhaton karon, mao ang pagsulbad sa problema aning kuya. Ay, pasulbad na niya. Kaya nagilasilas man siya pagpakasaog babae nga wa pa na siya trabaho. Oh, tanawarag unsa kang klasihas pagkainahan, ma? Okay nga naman, ha? Kisa man ay kuno kong klasihas pagkainahan, Domi. Managko ka ng inyong kabukugan o gipasagdan pa mo na ko neto mga gagmay pa mong bata. Kintaho man mo na nga, imo man ang obligasyon isip among inahan. Wa man sa minit, niaghangyo di mo aron pagkatauhod may. Nagpalami raman mong anhing papa o kamay mo inahimo ninyong bunga. Kuya, please. Gusto na ko ng anak, be. Dili pa day igo nga wa ko magminyo pag-usab. Armatiman mo na ko. Gagmay pa mo sa dihang namatay ang inyong amahan. Giatiman mo na ko. Wa ta mo pasagdi. Kung ang akong pagpanugalan ng madyong mo inyong nakita araw mo ingon mo nga bati kong pagkainahan, pues inunta mo. I don't care. Para nako, madyong is my life. Kuya, niara man day ka din, he. Naginoktok mangog ka. Asa na mas mama? Nawa man. Tuan ang putos matsyungan. Sabi mo, Itel. Bahay ko nga, wa mining kamot og panarbaho. Naman nung tayo daghang trabaho, bisan og ako makahuman og high school. Karon hinuon, mauwaw na ko makigatubang sa mga ginikanan ni Chay. Unya, kuya. Unsa man dayon yung plano ni Chay? Kung magpalayo magyog ka, Ethel, anha nagyun niya anang higayon na. Nga magkalimtanay ta. Arnel, sabtak ko. Salik na tas usag-usagod. Eh, bawa na kagusay akong baruganan. Supakid ko. Arnel, Anong kinahanglan mo yun nga maangin ang ato relasyon? Sa imong tinguhang magpalayo sa imong pamilya? Kay sobra na kayo ka, dependent nga na mo. Ha? love kayo ti ka, Arnel. Pero kung unsa may imong desisyon, andam na kong dawaton. Basta kay final na ang akong desisyon.
Unsa may gidayang tinuray ni mong plano? Magpalayo ka kay toxic na o aron nimo ang hayahay ang kinabuhi is mga badlongon nimong inahan ug igsoon. Arnel, Paita. Mahog ra gyud ko ini og sakripisyo. Arnel, please. Ayaw pagsultik sama, ana. Kung mo padayon magyud ka ng imong plano. Di na ko pagkita nimo, Ethel. Arnel ba? Ayaw lagi pagsulti, ana. Nag-istorya gani ko di magtarong karon. Aron ato masabutag tarong, di ba? Imo nang nabati ang akong desisyon. Wa na ni kausaban. Sabutan lagi din natong maayo, Arnel. Sige ron, muhilak man ko ron ba? Gara sa kada. Maunang mga punga ang gisulti niya. Og nakahasol na ko, Ishi. Uy, alam mo, karon pa lang mabala ka na kay Day, Isil. Kay seryoso na ganun si Arnel kung mo na bubuhi yung mga pungday. Ha? Oo. Unsa buti mo ipasabot, Ishi? Mas nakaila ko ni Arnel kanimo, no? Kay dugay mi nga nagkauban og trabaho. Aw. Og iyang tinud-on nga dili na gid sa mapakita pa nako. Wa ko'y mahimo. Why? So ba ko diyo, uy? Isil sad, uy. Andam na ko sa bisan unsay mahitabo sa mong relasyon ni Arnel. Basta kay tumanon gid nako ang akong mga plano sa kinabuhi, Ishi. Imong buhay ang butang tao nga nagbahali mo tinuuray, Day, Isil. Depende niya. So, dili gid ay ka tinuuray nga naigugma niyan, no? Way lalis kun bahin na ni ana. Mahal na mo ang usag-usa, Ishi. Apa na ako'y gipangandoy nga dili niya kayang suportahan. Kung bugat alang nimo ang suportahan ko, wala ko'y mahimo, Arnel. Kaya mas importante karon ako ang pagtuman sa akong mga plano sa kinabuhi. Kasakit na yung magibuhat na ako. Gibaylo lang ko na mo sa ubang butang. Nananglitsi mo mga plano nga klaro kayong pabor sa imong pamilya. Nga naghatag og labad sa imong Arnel, walang ka makasabot. Okay lang, Ethel. Okay lang. Unsay, buti mo ipasabot. Kay garitsik man ko na mo. Buhi ang tarasab ka, Ethel. Nakigbuwag ka ba na ko, Arnel? Ikaw may unang ni-reject na ako. Ikaw lang kong ni-response sa imong gustong mahitabo. Arnel. Okay, rin kayo. As long as happy ka. Di harati ka ng bahina pwedeng suportahan. Huwag ginay ka mahigugman akong tinuoray. Sayod ka. Sayod ka mismo. Nga kinatibuk ang paghigugma akong gihatag ni mo, Ethel. Apa nang akong prinsipyo mo yung nagpabilin sa akong pagkatao. Nga nung kinahanglan man nga maingon anit, Arnel. Sakit sab kayo ni Alan ako. Apan mas mayong dinhin na lang takutob sa atong relasyon. Hindi na natumay mong ipadayon ang unsa may atong nasugdan, Ethel. Arnel. Mas maayo nga, wala mo atong uyab ni mong si Arnel. Oh, Kuya Domi. Bitaw, kay nabala ka ako din. Kaya kung makigminyo ka itong tawhana, ha? Di na may makapangayo ni mo. Husto na anak, Kuya Domi. Dili ko ganang mutubay ni mo ng bahina. Striktohon man sa tong uyab ni mo, Ethel. Maayo rasab nga nagbuhag mo, oy. Dili ta mag-iskot bahin ni Arnel, ma. Kay nga naman, sakitan ka. Ay sos, magkakita pagkag-foreigner kung tuan na yung akas abroad. Wa ko'y plano, anak, Mama Phil. Kay bisan og nagbuwag, Miss Arnel. Pero nahibaw ko nga mahal na mo ang usag-usa. Tinuod ka na, Priscilla.
Bisan og nagduwag mi si Arnel apan parehong mahal paghihapon namo ang usag-usa. Moabroad ka namang yun. Ayaw ko siki ang mayong kahigayonan nga makwartahan ka. Husto na, ma. Layo ras tinuod ang gihuna-una ni mo. Huy, ayaw pagpinugo Ethel, uy. Imong kuya Domi ay, kinahanglan pa na nimong tabangan. Ma, ayaw pa abuta nga iniglarga na ako. Kalimtan tamos dayon. Oh, Ethel. Gikapoy na ko ninyo, maoy. Nagpareha sa lagid mo, Kuya Domi. Problema inyong gihatag din ako. Gikapoy na ko ninyo. Tinagin ako makontak yung cellphone. Ang yung Facebook. Pero may naka-offline. Ano? Dili ni mahimo. Kinahanglang magkasulti mi ni Arnel. Salamat kay naabtan pati ka dinis imong boarding house, Ishi. Mula ko na ba takod, day? Ang day off man mo karon, di ba? Oo, pero mula gunta ko, kay laay kayo din oy. Mularga na ba ko sunod adlaw? Para sa lang nasod. Dili pa, uy. Para Manila pa na, Ishi. Ay, okay. So, good luck lang guys mong biyahe po, ha? Sinaot nga, mahinumdum ka na ako kung tuwa ka na niya sa layo, day. Sus, dili mahitabo nga makalimtan ako ang atong friendship, Ishi. Ay, salamat. Salamat kayo. Naon ako'y tuyo ni mo ba? Mm. Ikaw rin akong gilauman nga makatabang ini nako. Uy, sa mga na Ethel. Si Arnel Manggod, dili na ako makontak. Gusto ta ako makiksulti niya before ko mularga. Day ba? Okay, so ayan ako. Please, Ishi, tabangi ko. Kunda ka si Arnel, please. Kinahanglan nga magkasulti mi. Alang sa unsa pagkining atong pagkita. Ha, Ethel? Arnel, wala ka ba ibahukod sa kasakit para na ako ang atong desisyon? Nga magpuwag ta. Diyang bahina lang di ka nasakitan? Ethel, niyan to pagsulti pala mo na ako bahin sa imong plano. Sakit na kayo akong gibati. Namurag gigisi ang akong dugan. Arnel. Dili sayon ang upat ka tuig nga makalimtan. Pero kay sakit na gid kayo. Mong gisugdan na ang tati ka sa pagkikalimot. Dili ko mahimo makalimot ni mo, Arnel. Unsa magyudayang imong tuyo, ha? Ethan? Gusto na ko nga bisagwa na ta. Pero magpabilin lang unta ang atong friendship. Ethan? Please, Arnel. Natapos man ang atong giampingan nga relasyon. Sud sa 4 ka tuig. Pero pwede ba? Atong ibalik tong panahon nga nahimot ang suot kayong malagkikala. Lisod na kayo na mahitabo sa pagkakaroon, Ethel. Arnel, please. Please. Tingali. Basin, ug sa umaabot ang mga adlaw. Pero dili pa karon. Tungod kay labas pa ang mga samad nga imong gikudlit sa akong kasing-kasing. Arnel. Ethel? Sir? Oh, Joel? Sir, yes sir. Kamong duha mo ipaapas na mo og palarga sa Manila. Bisan og first timer mo, pero kami nang bahala. Basta kay mao ganing posible nga mga nasod nga inyong trabahoan. Qatar, Bahrain, Jordan, Taiwan ug Hong Kong. Okay ba mo sa mga available nga slots? Okay na ko, sir. Okay sab sir. Okay rin kay ko.
Sa inyong educational attainment, okay ra, way problema. Free sa day mo ning musunod ug adto mo mag-comply ning dito sa Manila. Sama sa OWA membership and training. Medical, passport, TESDA, accommodation, food, ug transportation to Manila. Salamat, sir. Dagan kayong salamat. Nindot kid kaayo nga privilege alang nako, sir. Salamat kid kaayo. Salamat ha. Kay bisan pa man og considered nga wa na ta, pero nito nga gyud ka sa akong rong gihangyo nimo. Ambot ba? Ambot? Anong dali ko nakasanong nimo? Aron sa katapusang higayon. Upagikan ko nimo din sa airport. Tungod kay dili nimo mahimong ilimod, Arnel. Nga love paghihapon ko nimo. Ganun na ingon mang kaini, Arnel. Ganun mauman niya ang gidangatan sa atong duha ka gugma. Tungod lang sa akong mga plano alang sa akong maayong kaugmaon. Nagubata. Tungod kay bisa kung saon. Diligid ako kayang i-handle ang usa ka long-distance relationship. Na ba hilang diferensya, Arnel? Wa sa pagbati ang problema. Kundili sa imong prinsipyo. Naa sa imong ligong barukanan nga dili nimo kaya ang LDR. Sige lang. Aton dawaton nga pakyasta sa atong relasyon. But, apan... friends paghihapon ta. Salamat, Arnel. Salamat. May mong mugagos. Pagmahawak na mo. Sa katapos ang higayon. Ethel, na kita sa domestic arrival aning Ninoy Aquino International Airport in Manila. O, Joel. Nga na kita sa Manila. Stepping stone to international journey kini alang nako. Unta, mulampos ko ini. Manguta na lang ko ba? Ulitaw ka o minyo? Minyo na ko. Duha nga mong anak sa akong sawa. Ikaw, imong ba na itong nipagikali mo sa Mactan Airport? Uyab pa to na ko eh. Dili pa to na ko siya ba na, Joel? My name is Jumat. Bisaya kasab ko apang sa Mindanao nga mo. Sa Kamigin, welcome din sa accommodation. Thank you, sir. Thank you, sir. Ethel and Joel, right? Yes, sir. Ako si Ethel. Ako sab si Joel, sir. Please, tumanayin taon ninyo ang atong rules and regulations din hining mga accommodation. Kay digit ko magpanuko og silot kang bisan kinsa nga mosupak niini. Unsa man sa imong tan-aw? Istrikto si Sir Jomat, no? Bitaw, mausa niya kung nakita niya. Amping lang kita din, he.
Og tumano na to ang tanang mga patakaran. Hello? Ethel? Hello, Arnel. Salamat ha nga, nakontakti ka. Abi na kong imo na sa kong giblock. Di na kinahanglan nga ako na buhaton. Nagkasabot naman ta nga magpadayon diha sa Paragigala, di ba? Arnel. Kontento na ko rin atong friendship. At least, natay barrier. Yes. Husto ka. Tungod kay mao ka na ang nahimong solusyon sa akong pagtuman sa akong gusto, di ba? Arnel. Sakit tagdoy. Lord, dugangi pa ang akong kalikon. Nga dili gid ako malupig sa mga pagsuway. Mahal kayo na ko si Arnel. Og bisan sa among set up karon nga nag-ilanay na lang miisip ka ba nagkikala. Pero mahal gihapon ako siya. Ethel, ipatawag ka ni Sir Jumat. Kuan, murag na sukur ba ito nimo? Ha? Nga naman? Kuan, ang gipapilapan ng mga forms gikan sa UWA, sa TISDA o sa DMW, pulos ko no nagkasayop-sayop ang imuhang mga entry. Wala. Unsa? Atuasa ko. Atuasa aron maka-explain ka sa imuhang side. Salamat ha. Salamat, Joel. Sa sunod ka, ba? Ayaw yung padas problema. Laban lang. Gano'n mo ka, Ethel? Pangamong man ang imo, ha? Sir Jomat, sorry gid kaayo, sir. O man? Di ka makamong mubasa o danghag lagi ka? Makamauman, sir. Ni-graduate ba ako sa senior high school, sir? Bisan og sa department store ang akong working experience isip nahimo kong tindera. Hangtod nga nahimo kong promo girl sa inilang mga brand. Unta? Sir, nganong naunta man? Dili ko dayon og larga, sir? Ha? Mahinayon. Apan di na sa dakong mall ang ihatag unya kanimong destino. Unsa man day, sir? DH. Domestic helper. Yan ang bahina ka maayo kay danghag ang bayhana ka. Para asa man sa nang nasura, Sir Jomat? Mo ba? Sa Hong Kong na ihapon. Joel. DH. Imbes unta sales lady sa usa ka dakong shopping mall sa Hong Kong. Dawatan na lang na. Kinsaon nga nasayop man ka. Padam ko kas problema ni Magod. Stricto kikayo si Sir Jomat, no? Maubitaw nga kinahanglan nga mag-amping kita. Nanarbaho sa biya na siya. Siya masad ang mag-isa sa iyang mga labaw. Sama atong gifil-apa ni mo. Mga dokumento biya to. Bao lagi. Sayang yung kayo kung nalita makalarga og dayon, Ethel. Mga careful kita. Labaw sa tanan, focus. Dili magpada sa bisan unsa nga problema. Joel! Lusot na kita sa immigration counter. Ethel. Di na gini mapugnan. Bahala na lang og DH kun domestic helper ang akong trabaho dito sa Hong Kong.
Ang importante nga maka-experience ko og kinabuhing OFW. Hangtod sa sunod unya nato panagkita dinhi sa Hong Kong, Joel. Managlahi man og nature atong trabaho dinhi. Mao lagi. Sa shopping mall ko, isip stockman samtang ikaw. Sabay, isip DH kung domestic helper. Magkita raw niya tapuhon, Joel. Salamat sa friendship. Excuse me, sir. I'm Ethel. OFW here in Hong Kong. Oh, okay. So, finally, you got my attention here, holding this placard with your name and some of your personal details. May I know who you are? My name is Kiam, the driver of family of Mr. Pao. Shall we go now? Okay. Let's go, Kiam. How long do we drive, Kiam? Oh, we only have to travel from 45 minutes to an hour, Miss Nathan. Okay. Thank you. Is this your first time here in Hong Kong, Miss Ethel? Oh, Mr. Pao, the Filipino worker is here. Miss Ethel. Okay. Thank you, Kiam. Miss Ethel, meet our boss, Mr. Pao. Hello, sir. My name is Ethel from the Philippines. Welcome to Hong Kong. Thank you, sir. Ethel, you may start your work tomorrow. Why tomorrow when we need her right now, sweetie? Sweetie, she needs to rest first. She just came from a trip. We have to give her a consideration, okay? Well, okay. Ethel, meet your madam. My beloved wife, Mrs. Piang. Hi, madam. Call me Mrs. Piang. No, madam, okay? Yes. Yes, Mrs. Piang. Ethel, I need someone here who won't be lazy, okay? Diyos ko. Di anak ko sa dapit ka mo posibleng makapausap sa dagan sa akong kinabuhi. Panalangini kining akong pagpanimpad ni sa Hong Kong, Ginoo. Ako si Siling, taga Mindanao. Sa Cagayan de Oro ang amua. Ako si Ethel Siling, taga Cebu ko. Ikaw di ang akong pulihan din no? Oo, kay mo end of contract naman ko next week. Naa naman gani ko'y kumpleto mga papeles para pauli sa atong nasod. Ay, good luck sa imong pagpauli, Puhon. Salamat, Tel. Ako in taon, ani, magsugod pa. Wa pa mahibaw kung sa'yo nagpaabot ka kapalaran sa unahan. Abi ni mo, day? Bintahan na kay din ni Uy, kaysa ato ka manarbaho sa ato. Bitaw, tinuod gida, day. Ug mao ka na'y rason nga gibaylo na ko akong trabaho, ani. Unsa na imong trabaho dito, day? Sa department store. Nagsugod ko isip tindera o niya, nahimo kong promo girl sa inila nga mga brand. Wow, niya, aircon dito no. Pero ang sweldo, timan na sad. Gawas pagid ana, day. Unsaon na lang kung magkaidara na ta. Unya, wa tay tinikom, di ba? Yes, maugid na diha. Aw din hinuon, makatigom gid ta. Basta dili lang kahilig ng shopping. Ay na, di man sa ko ana day, uy. Simple ramang gyud ko. Dili ta magsinosyal, kay mas maayo gid ang pangandaman nato ang atong ugma. Yes, correct.
Bahin ba sa atong mga agawon ba? Murag si Sir naman ang maayo, no? Si Ma'am maldita man, di ba? Mas maayo man na si Ma'am Piang. Wa pa lang jud ka makasuhito. Ay, hala, mao ba? Maningkamot ko nga makatunan ang tanang trabaho nga biyaan niya ni Siling. Dili na ko magpadasa akong problema bahin kang Arnel. Kung mahimo, kalimtan na lang ginako siya. Day! Ay, maayo kay gidumdum na lang day nimo mga labhunon. O Siling, gusto ko makatunan ang naanda nimong routine aron sayo na lang unya nako kung mapauli na ka. Sayo naman din yung gamiton ang vacuum cleaner, day, no? O, day. O, day, siguruha lang gid nga. Trabahoon ni mo kanang wa sila si Ma'am o si Sir. Kay sensitive ra ba na sila ang mga abog-abog. Mao ba? Sige, day, ako nang timan-an. Tumana lang gid ang tanan kung gitudlo nimo ha. Aron dili ka minalditahan anang Mrs. Piang. Salamat gid kaayo, day, Siling, ha? Wow, Ethel. You prove that you are a good worker and easy to learn. I just did everything I could, Mrs. Piang. Actually, Siling teach me in a very nice way. So I learned quickly, ma'am. Salamat gid kaayo sa imong pagpagikan ako dinhi sa airport, day, Ethel. Ayaw na gunaw na aday, uy. Misa nung biya dayon to si Mrs. Piang sa pagpanangid nako niya. Ingon anak gid na siya ka maayo, day. Basta iyang mauyunan. Mao nga ako'y katambag ra gid nimo, no. Kugi lang gyud. Aron dili ka makatilaw sa kabato ug batasan ni Mrs. Piang. Timan-an ko gyud ang tanan nimong gitambag nako, day, Siling. Siling is going home to the Philippines, Kiam. The plane is about to take off. Like you. Siling also is a good worker. And she is also friendly. I also appreciate her kindness. Do your job well, Ethel. Our boss will appreciate you if you are hardworking and patient. Thank you for the advice, Kiam. Hello? Uy, abi mo gud ako nakalimot ka ng amiga ni mong bayot. Nganong malimot good in town. Nabisi lang gid ko, Ishi. Sukad pa atong napakos Manila. Alam no, mao ba? Ay, to. Si Arnel, kumusta na? Well, naraman yapon. Trabaho mo yapon siya, day. Wala good boy kontak kayo sa sagutan, no? Wa na gyud. Mao ba? Ay, gusto na ituon. Imong Kuya Duni ba? Ha? Kay nga naman si Kuya Domi, Ishi. Kuan, giadto jud ko niya sa trabaho, antay. Asa na ko no ang imong ayuda kay wa ko na siya kakita trabaho. Oy, unya mablos pagi ko na iyang kaipon. Unsa? O nanday, nangita gid siya nako kay wa gyud lagi kuno sila kontak nimo day Etiel. Abi na kong naagak na nako siya. Abi na kong hingpit na kong nakalingkawas sa mga bisyo nila ni Mama. Ala, uy, luya ko ba yataw ni mo na Etiel, uy? Dili na kumudo papa nila, Ishi. Surrender na ko. Hangtod karon. Naglaong pagidigyapon sila nako. Muhatag ko. Apan limitado. Tudloan ko sila para magkat-on alang sa ilang kaugalingon. Nga dili na magsalig og ubang tao. Ethel, it's almost 9 in the evening. Be sure to take a rest at 10 o'clock. Either you finish or non-finish washing the clothes. Do you understand? Yes, Mrs. Piang. Thank you, Ma'am. Uy, ala no.
paglipyo na ginayang mo trabaho diya day Ethel, no? Apil na ang pagpanglaba, Ishi. Lain ang kusinera o lain sad ang yaya sa ilang mga bata. Ah, okay. So, relax na day ka diha, day. Oh, busy pod. Pero sa pagkakaroon, naka-adjust naman gid noon ko, Ishi. Oh, may noon. So, ikaw ang pinggit taon diha sa Hong Kong day Ethel, ha? Pinggit taon. Thank you. Ikaw po diha ha, amping pod kanunay. Ay, salamat. Kinakapanawag na jud ka na ako, Ethel. Pasensya na kay nabisi gid kaayo ko, Mama Phil. Ay, pastilan, Phil. Kano sa ba din taon ka magpadaday? Nako, nagayo mig utang in taon sa tindahan. Unya, Ma? Unya, mao may gihimo na mong garantor ang imuhang pangansil. Kay bao man sila nga naa na ron ka diha sa abroad. Pero Ma, wa ko magsugo ninyo aron mangutang mo. Uya, sa makonomig kanon, nga pareho mami din nga way magatrabaho. Napunan kay migusa kay ni Aman Puyos Chay, kigit pamabdusa ni Kuya ni Mudomi. Ma, muhatag ko. Padadanta mo diha. Pero ayaw in town mo pag-expect nga buhion pa mo nako diha. Ka mga dagko na ninyo glawas? Ka mga himsog ninyo, Ma? Uy, kalain ko di mo kinaiya nga nag-abroad na ka diha sa Hong Kong. Nagdinlao naman ka. Prangkahay lang ta ninyo, Mama Phil. Ayaw nagkalain ko. Ingnalanggit ka nagminaot na ka. Nausap na ka kay abroad ka naman. Ha, hilasan lang uroy tani mo, Ethel. Mama Phil. Sige, pasag di Miss Kuya ni Modomi. O pasag di ang maabot ni mong pag-umangkon nga naakiron sa baka ni Chay. Sa giingon na nako, Ma. Muhatag ko. Magpadako. Pero dili mahimo nga ako na lang sa may saligan ninyo. Kinasa ko mga pangandoy nga angay na kong pangandaman. Lasa ko ni mga musulti na, Ethel. Ibaw magiging na. Di mo rin kami nagsalig, di ba? Pes, dili hangtod sa hangtod, Kuya Domi. Pita naman eh. Nalipay mi nga nagka-abroad na ka. Nilao mi nga makataabang ka na mo. Ilabi na gad sa mong kahimtang karoon ni China. Nagsabak siya o wapagin ko makasunod sa trabaho. Maluoy sa din taon mo na ako, Kuya Domi, uy. Dili naman na ako obligasyon. Imo naman na, Kuya, kay umaabot akang amahan. Angay na kang maningkamot nga makakitag trabaho. Uy, Ethel. Mausa gani unya ang bata nga nakakaroon sa sabakan ni Chay. O di Chay mismo. Ayaw na lang unya pakita na ko. Kay pangitan na ginunya kang bayana ka. Di man na! Kuya Domi! Lord, kung sayop ako sa kong nakabot ka desisyon alang sa akong inahan o kiksuod. Pasaylo ako. Ikaw na ang mag-iko nila. Kay dili na mahimo pa nga ako silang tupad. Gisakitan yun kaayo ko sa mga gipanulti nilang Mama Phil o Kuya Domi. Lord, gisakitan yun kaayo ko. Obligasyon bago di ay nako sila. Salamat kay nakita rin kita din sa Hong Kong, Ethel. Niasad ka, ining dakong mall nga nagtrabaho, no, Joel? Oo, niya ako sa pinakadakong concessionaire din him trabaho. Kanindot good. Gimingaw ko sa kong trabaho kanhin dito sa amo, eh. Oo, okay ra magkaka sa imong pagka-DH. Oh, okay ra gid kaayo, Joel. Naka-adjust na gid ko. Mga unkaon na ta, Ethel. Kana? Oh, sige. Asa man? Mangitatag Filipino restaurant. Okay ra ba nimo? Oo ba? Kanang dili lang kaayo-layo gikan din hi, Joel. Kadit lang. Ethel?
Joel? Nganong gitutukan ko ni mo sama, ana? Ethel, gimingaw ko nimo. Joel, I hope nga unta parehas to gibati. Nga gimingaw sa kanako. pero pamilyado ka. Naa kay asawa ug mga anak nga nagpaabot mo sa Pilipinas, di ba? Espesyal ang feelings ko para nimo. Muna akong nasabdan sa kong kaugalingon. No. No. Ethel, Minyo ka. Wa mo magkabuwag sa imong asawa. Ayaw ko gimo ang instrumento aron maguba ang imong pamilya, Joel. no. Wa ko plano nga gubo ng akong pamilya. Gusto lang ko nga may baw ka. Nga nahigugma ko nimo karon nga nalayo ko sa kong asawa. Himuon ko nimong duwaan, mao ba? Nasayop ka. Tilingon, ana. Joel, ayaw kong digahi ang imong pagbati nga inalisngaw lang sa kauhaw. Kay wa nimo uban ang imong asawa. Maglisod ko explain nimo sa kong kibati. Oh, nako'y asawa. Minyo ko. Pamilyado ko. Apadibati ko nimo aning pagbatia. Nahigugma ko nimo. Gusto na kini atong panagkita. Mupaulit na ko. I'm sorry. Please, ayaw sa paguli. Mga pa magata. Nausap akong hunahuna. Mupaulit na ko, Joel. Ethel, please. Please. Oh, why you go home early? Did you enjoy your day off? I am annoyed with my kabayan. He's suddenly courting me. And what's wrong with it? The person is married and have children. I don't want to destroy his family, Kiam. Hello. Unsay imong toyo, Joel? Ethel, sorry sa naitabo. Nagbasol ko kung ganong misulti pag ko nimo. Unta, wa na lang. Gusto pa unta ko nimong himuong kabit, Joel? Iyon ana bakit kaubos imong tan-aw sa kong pagkababay, ha? Sorry na. Mao na nawag ko nimo kay sa tumang pagpaubos, mangayo ko nimo pasaylo, Ethel. Mahimong mapasaylo ti ka. Pero lisod nang ibalik ang maayo na kong tinagdan nimo. Ethel. Dako gid unta kay kog respeto sa imong pagkatao ug sa atong panagigala, Joel. Pero imo lang ning gikuba. Kalain ni Joel. Huwag ko magtahong nga naa sa plano na ako. Kadakong minyo niya. Mangutan na lang ko ba? O litaw ka o minyo? Minyo na ko, Ethel. Duha nga mong anak sa akong asawa. Ikaw, imo tong bana katong ni pagika nimo sa Mactan Airport? Uyab pa to na ko, uy. Dili pa to na ko sa bana, Joel. Nagtuo ko buutan siyang ikami ko. Mapahimuslanon man sa desi si gayon. Abi kay nakigsuod man ko niya. Nagtuo na tingali siya nga nakagusto po ko niya. Kalain. Nanguyab man noon. Ay, salamat kayo, Til. Nakuha na na mo ang imong ipadang nga kwarta. Ma, undang na biin taon ana imong pagpanugal ha, Mama Phil? Ay, sus, naginuton pa magyud nimo ng ginagmay raman na. Ma, huna-huna ang way may laki ni anang sugal. Naglabigod ang pildi ni mo anak, ma. Ginagmay raman sab ni God. Madyong is life para nako. Dinhi ko malipayon. Mama Phil. Gusto di ay tuod. Ang gikaipon ni kuya nimo, si Chay.
Oh, kay nga naman si Chay, ma. Manganak naman ni Hapit. Imong kuya Domi, wa man gihapon ni mangitag trabaho, oy. Ma, dili na nako obligasyon. Personal na ni kuya og dili na ako, ma. Kapila ko na balik-balik kag sulti niya nga angay siyang maningkamot kay magkapamilya na siya. Dili ba ang ipadaan mo kwarta din? Saan naman lang mga nagbisay? Nanarbaho unta ka, kuya? Dili, unsa gani unya ang mahitabo simbak ko? Ayaw na lang ginupakita na ko. Daw kang mahura ka na. Kung daw pa ko, hagbay ra unta mong nangapas mo si mama. Pero kay nitahod ko sa tong inahan, og naluoy ko nimo maong bisag wa mo ilaing giatubang ko di pulos ng bisyo, bisag hapit ka mamahimong amahan. Pero nagpadahan lang gyapon kog alote pinaagi kang mama. Ang wa lagi na ko magustuhi Kuya Domino. Kana kung obligahon ko ninyo bahin sa pagmabdos karon ni Chay. Nga unta, imo man ang obligasyon. Kay personal naman nimo. Kinirasan ang ako isulti ni Motel. Simbak ko lang yun, magkinaunsa ang dangatan aning pagsabag karon ni Chay. Kay wala ba ko'y trabaho. Tingaling, dili sa unya ka magkagusto sa buhaton ko niya na. Kuya Domi! Hapit na ko mong manog, limpyo ang mga carpet aning hallway. Humanon na sa ninako. Kay dagan para bukog trabahoon unya. Manangtang pa ko sa mga kortina aron pulihan og mag-o. Oh, we allow you to have your day off. It's your privilege to have a relaxation. Sir Pao. Ethel, you are a good worker. Keep up the good work. Thank you, Mrs. Piang. Sir Pao, thank you. Oh, if you want to go somewhere with your kabayan, just take him. And he will be take charge. Okay? Yes, sir. Again, thank you so much. Ay, maayo hinuon, Day. Makarelax mo ka diha ba? Maulagi, uy. Gikaloyan sa taon ko nga napunta og mga agahon nga maayo kaayo na ako ishi. Ayan no, basta buutan og may nampuon, deg yun na pasag na Ginoo, Day. Kanon na gyud akong giampo sa Ginoo ang akong kahimtang dinhi ishi. Kun saon, layo ba ding dapita dinhi sa ato. Bitaw no, maog yun. Maog yun na itil. Si Arnel ba? Wa siya mangutana nimo about nako no ishi. Okay na, mayo kinamutanan ka na ako bahin anak ang Arnel. Oh, kaya nga naman di ay? Wan ba? Murag sila naman tingaling Joy, uy. Oh, Joy? Si Joy. Kisang Joy? Si Joy ba nga kaubari mo promo? Ha? Nanguyab siya ni Joy? Ay, naibaw ko na itil nga labag yapon mo sa Arnel. Pero unsaon ka man nga sukad ka nga nagpalayo, o may naa siyang una-una nga rejected na ni mo siya. Mao ba di ay ishi? Oh, yun. So, di sa gito magabasol ni Arnel dayoy, di ba, no? Gusto ka. Dili ta makabasol niya kung makigrelasyon sa slain. Kaya mas gipili ko ni kaysa sa among relasyon. Gisakitan ko nga nasayod bahay ni Arnel. Nga nanguyab siya sa kanhin akong kaupan nga si Joy. Ganong ikon ini ba't kasakit? Gano man. Wala ka mahigugman akong tinuunay. Sayang ka. Nga kinatibuk ang paghigugma nga akong ihatag ni mong Ethel.
Apa ng akong prinsipyo. Mo'y nagpabiling sa akong pagkatao. Gano'ng kinahanglan man nga mayon init, Arnel. Sakit sa kayo ni Alan ako. Mas mayong din hinalang takutob sa ato relasyon. Dili na nato mahimong ipadayon ang unsa may atong nasugdan, Ethel. Arnel. Mahal paghihapon ti ka, Arnel. Lisod kalimtan. Lisod kalimtan ang upat ka tuig nga nagbinahalay tagtuha. Hello, Mama Fiel? Ay, salamat kay nag-online na ka-Ethel. Pagpadaday kwartang gari kay kadlaon pa nga gida sa ospital si Chay kay nagbati na. Pero wa pa dawata kay wa ika down payment. Unsa? Tabangi ang maguwang mo day in taon. Ayaw dugangi ang iyang kasuko diha nimo kay gipasagda nimo sa iya karong sitwasyon. Ma, wag gid say katarungan nga masuko nako. Kay nagtudlo ra ko sa unsa may iyang responsibilidad nga angay niyang barugan isip umaabot ka bagong amahan. Ethel, dili na lang ko na to hagito ng kasuko ni kuya ni mo Domi, day. Padadain na lang gud og kwarta, day Ethel. Okay, sige. Karon dayon mo magpadako kwarta. Atong luwason ang kinabuhi sa inahan ug sa bata. Apilin na lang po taon kong padaday, Ethel, ha? Please. Ma, isecure lang sa gud na to ang kinabuhi ni Chay ug sa bata. Ay, bisa kamay lang gud, day. Ha, sige na ha, mag-expect ko. Naon siya naman tao nang igsuon ni mo, ay. Nakapadana hinoon ko, Ishi. Di man sagud ko makahinanaw lang gud. Namo, sa mo tayo nag-aray mo maguwang at tapulan kastanan da itil. Ay, wala gyud ko masayod ug unsaon na lang nako na igsuonan nako, Ishi. Salamat kinanawag ka, Phil. Mama Phil, unsa nahitabo, ma? Namatay gid si Chay sa iyang pagpanganak. Mama Phil, oo niya ang bata. Ang bata nga gihimugso ni Chay, ma, ha? Patay sa mga bata nga iyang gihimugso. Kinuo ko. Nganong nahitabo man ni Mama Phil? Nga kung nabalak anong maayo, kay si kuya ni mo Domi. Kaya nga namdis kayo, Domi, ma. Nanganti magod ang maguwang motel. Nga kung unsa ko nung dangatas pagpanganak ni Chay, ikaw mo iyong basulon o paninglan. Kinuo ko. Mawa man intong kuisa nga nahimo niya, di ba? Naiitil. Sumagod! Nitabang pamanggani ko. Nasilag ni mo ang maguwang motel. Kung mauna, wa siyas katarungan nga mo bati anak diri nako, Mama Phil. Kaigo ko lang siyang kitudluan aron mamahimong responsable sa iyang pagkatao kay magkapamilya na siya. Kana may wa niya mahuna-huna. Masilag siya nako, ma. O nara kita niya. Basta kay kampante kaayo kong limpyo ang akong konsensya. Pagtabang ang akong gihimo og dili pagduot. Ganun na yung aga. Usay mo tayo, ha? Akong pahasubo, kuya. Sa kamatayon ni Chayog sa inyong anak na hindi mugso. Namatay si Aida. Tugod kay imong gipasagdan. Kuya Dumi, dili na tinuod. Gani,
Sa pagpanawag di mama kay nagkinahanglan ka sa akong tabang, nagpadamang ganit dayon ko. Pero okay na kayo, Ethel. Diha na kadihatag sa imong tabang nga nag-ungaw na sa peligro ang kinabuhi sa kong mga mahal sa kinabuhi. Kuya Domi. Ayaw kagpakita ako. Ayaw kagpakita ako, Ethel. Kaya tingaling, usay ako mabuhat na. Ayaw kong pakasada sa ilang gidangatan, Kuya Domi. Kay daan ta na kang kitudloan aron mamahimong responsable sa imong obligasyon ni Chay ug sa umaabot ni yung anak. Daw ka! Ugmaw ka na hinungdan kung anong galit silang nawaan ako. Kuya Domi. Ayaw nagpapakita sa ko hanggang sa ito na. Ganit! Tingnan niyo ba't tayo na na? Kuya Domi. Daghang mga buwan na ang nalapay. Di ka ni atong kalit kayong kamatayon ni Chay. Ug sa puya nga iyang gimugso. Apan, labas paghapon kayo sa kung huna-huna ang mga gipanulti ni Kuya Domi. Ako gay iyang gipakasa. Hagtod karon. Labas paghapon sa panumduma ni Kuya ni Mudomi ang nahitabo ni Chay og sa bata. Og, hangtod ba karon ma? Nasuko pa siya pag-ayo na ako. Daitin. Dili ba unfair ka na para na ako, ma? Samtalang sang maguhang ni Muday. Mahimong gibarugan niya ang iyang sayop nga prinsipyo. Apanon saon taman nga mauman ka ang husto alang niya. Hapit na ba ko matapos akong kontrata diri sa Hong Kong, ma? Gibaharan ba ako anak niya, ma? Nabalaka ako, ma. Ayog seryoso ang iyang gibahan ni mo. Kutobra ka na sa sulti. Dili lagi na mo tinuod. Mama Phil. Ang kanus amang ka magpadag-aloti nga rin na mo, day. Mo ba, day? Oo, Ishi. Dili ko makahimo sa pagtalikod nila, oy. Bisan og gibaharan ka, luyo sa imo mga pagtabang, nga wa ka day kwenta. Nga? Sagdi lang. Naamay Ginoo nga nagtanaw, Ishi. Wah, sige pag nagapag pagpadaan nilang aluti na itin. Oo. Bisag nasuko paghihapon siya nako pero wa ko magpabaya sa akong pagpadaog alote nila ni Mama. Ethel, thank you for the 3 years you have been and are very kind help you here. You're welcome, sir. You are very good and you have been honest with us. We hope you will come back and work with us again. I hope so. Thank you, Mrs. Piang. Oh, Miss Ethel, I am happy and I've worked with you for about 2 years here in Hong Kong. My pleasure, Kiam. I'm also happy and have been working with you here for 2 years. Good luck and happy trip. Thank you, Kiam. Hello! Daitel, welcome home! Uy! Huwag yung ko magdahom nga musugat karon ako diri sa airport, Ishi. Wah, gisugat gid ako dire nga akong chocolates. Kaya kung talubog na ako, day. Ay, sure. Naagit kaayo, Ishi. Ikaw pa. Ay, wow, salamat.
Nasurpresa ko ning imong pagpauli, nak. Mama Phil! Dahil gimingaw na kay ko nimo. Dali, isud gari. Nias ko yan nimo, Domi. Kuan, uwa na day masuko si kuya na ko, ma? Dali na, sud na nga rin. Ma, kinsa na? Si Day Ethel, Domi. Ni anang manghod mo. Ni pauli na siya. Kuya Domi, abin akong nasuko pa ka na ako, kuya. Nauwaw ko ni mo, Day. Pasayo ako sa tanan akong mga nasulti ni mo. Ato na itong kalimtan ang tanang batik nga ng hagi, Kuya Domi. Salamat sa Diyos kaya nakaamgo ka nas kabatuoran. Nga dili alang sa kaalautan mo'y akong tumong. Kundi kaayuhan, Kuya. Day, mag-uho na nato ang dagan sa tuging kinabuhi. Mao kadaya mong ipasalig ni Mama Phil. Di ba, Ma? Di ba? O, nak. Nagkasabot na si Kuya mo, bahin, anak. Salamat. Daghang gid kayong salamat, ma. Kuya. Lord, salamat kay imong gitubag ang dugay ko nang gipangayo di mo. Salamat sa pag-invite akong pangaon, ha, Arnel? Nalipay ko nga. Di kasaw ta ka og kaon karon. Ethel. Dimingaw na kay ko nemo. Ambot ba? Ambot nga nun ni Sanong ko aning imong pag-invite na ko. Nga nahibaw naman unta ko nga kamunan ni Joy. Nasayop ka. Wa mi ni work ni Joy. Nagkabuwag rin dayon mi og na sila yung uyap. Gani, kasuno na sila. Ha? Tinuod ka, Arnel? Tinuod bitaw ka? I love you, Ethel. Hangtod karon. Ikaw paghihapon ang akong gimahal. Ikaw paghihapon. Arnel. Huwag akong magdahong. Nga sa akong pagpauli, magkabalik mi ni Arnel. Mas nakalawom pa ang among gugmas sa usag-usa. Ug mas nahimong nindot sad ang akong pagsidaptanay nila ni Mama ug ni Kuya isip pamilya. Di nila lang kutob. Daghang salamat. Inyong magtatampo, Ethel. Mga kasama, mao kato ang katapusang sumpay ni suwatampo ni Ethel dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubon sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.